Magnawong, dili gwapo ko, dili po siya gwapa, pero iliggon. Kung sa short pa, on short, madalas oso. What's up, super fam, super migoways in the house again, and for today kini uli ko sa mga sa manhoyod nya mag-continue ko sa akong sulayan nga job sa online nya karon uli ko direct diyon ugma ko mo kuan ba padayon. So man siya magkaon ko og palagsing nga hinatag sa akong itagsa kay pag uli na ako ganiha pagpadulong na ko direct kuan na aga na ko lang nga palot og very good kay kung iring, ginas magana akong kamera. Ya, ko ana nang gihatag ni sa ko itag sa nga hilaw kay murag kapoy cross la kay murag daghan mo sa kapalanggana pa. So man siya na ako'y baso ding napupoy juice partner ane para magkaon-kaon ko pa. Si mga utap pila dagway kapok ni. Akong mahurot niya si Papa mula bag sa akong kamera pa. Okay. So muna siya akong Papa padali re pa. Natos kamera pa, pang shout out na po. Muna siya ang balanghoy ni siya gihigo dayon kuan gisagulan og kalamay dayon kuan nang lubi ba nga kuan gikagod. Medyo ubay siya, ubay. Sa Tagalog marami ba? Kung sa ganit sa Tagalog nang palagsing pa? What's up, super fam? Super fam. Akong iring, among iring nga bag-ong na dako. Sige, gitulaan ako. Ako ang camera stand pa. Tripod. Nang ilog akong camera. Serbe mo ra po na siya mukbang. Pero una kay nihapon pa pukuron ya mabusog na ko ani sao naman eh. Kaya po ko Diyos ang kahog kaso madun lang tali apo ta. Super pa mura ni among andre magabi maningog na ning mga kuan mga gangis gangis paron pangloy pangliw ba yung kani siya nga palagsing super pa siguro ni siya di mo to sa gulan na mga ingredients nga sugar kalamay og ng lobedeng siguro kanya likiton sa dahon sa saging. Kaya latan siya, butang sa liro, daga tubig, butang, then latan. Yung pinikaluto naman na siyang Prince product. So, super fam, wala lang yung ko na una sa pag-vlog kay in kaso, for the future lang ba? In kaso lang yun, padayon lang, wala natin ang ulong kaya. Namin mga adlaw nga wala ko makapos ako wala ko publish mga video kaya medyo busy but dili po ko kalaag-laag, dili po ta allow mo mulaag sa mga public places kayo kaya medyo kayo stick ka nga isod man po ato ang banggaon ang balaod kay balaod na order pa sila matapabuyag para nung magpabuyag tas usa na tas pagahit ulo ba usa na ta makapasto siya mga frontliner. So, kung sa ilang mga order or sa mga parts sa taas, maatas doon para wala limot pa. Diba? So, shout out guys sa tanang makakitaan niya kong video. Amo sa itong mga OFW, sa asa nga OFW ko, basta tanan ba? Keep safe lang always. Padayon lang. Diyos. Daghan pa siya.
What's up, Super Pam? Ano kung mama Aryo? Ayun. Eh, para pag mga ulit, di ko sa mga manol yun. Hi. Mama. Oh? Katulong na ako ni. Una ikadwa to, din kanina katulong na ni. Last na guro ni. Ugma na po ng uban para natay pagpainit pa. Kung tagay nakasanayan mo guna mo, yung kabuntag, mamainit ni. Mga pili ay. Mga pili. Init ako na matupang mama. So, shout out lang sa tanong makakita. Mama, shout out. Yeah. Sa imong mama. Maminaw din sila. Mama, nag-upload na ako pa. Okay naman sila. Ganun tamo sa yan. Ay. Ang tagbalaksing Angel. Baby boy. Yan yung pangalan niya, mama. Yan ang mga Hindi mo mga unani? Wala ni syudad. lungsod na bukid ni. Niya. Kalangkang pobre. Organic na siya kay. Niya mo si kaon. Nag-cook na. Pero si Kaon ini na nag-astra mo po. Naubo naman. Naog. Ay. Kami bata kami makakaon may fried chicken. Chicken Joy. Og na birthday. Og mag-ihos magmanok sa una kuan man adobo. Og latan mura. Og kanang manok akong giingon sa una. Kung wa na gimisok mo sang sudan dagino kuan na kanang mantinir na may manok. Kisay, wala kailag palaksing mo ni siya. Ano siya palagsing? Sa lalo ba? Nama sa balanghoy. Sa balanghoy. Sa lugar ni Tagalog? Balanghoy. Kamuting kahoy man. Ako papa o. Tagtiyan. Nawa na siya, naala siya ay abs. Di up. Kita na siyang abs. Kita na siya siyang abs. Siguro li. Kita kita yan siyan. Pero ka, mo ko. Takat. Labag siya sa kamera. Yun top din. Malabang na po siya. Malabang. Wala na itong ko. Sa nakailaan eh. One. Kami na yung pagkawagama kay Nay. Nanilatik. Tono sa lubig kalamayan. Nilatik. Ngayon. Sinagod niya pala tumulan. Kalamay. Mas ubado. Bado. Ayun, Brown kalamay. sugar. Kalamay niya natural. Parang color ba? Ano siya? Ang mga brown paper sa unang gagmay pa. Muna Sika o muna si palaksing. Kang nagpalagsing. Yung naka mahinog. Kasi mama before, dako na siya kalumpangan. Yan, nahurot ra kay. Sige, magkahon na mo. Nahurot to. Sige palaksing nga. Yan. Kaya wala akong di manubo. Yan na nag-as ng food. Sige na mong gipalagsing o sige na mong sinakol. Sinakol mo na siya. Ay, katag na mong vitamins. So, mura to siya super pa ako ka-share about sa palagsing o muna akong mama. Pariha ko ng Gwapa sa. Gwapa o pariha na wong. Dili gwapo ko, dili po siya gwapa pero iligkon. Kung sa short pa, on short, madalas puso. So, more na siya super fam. Don't forget to subscribe and hit the notification para update ka sa upcoming vlogs nako. Dere sa Manhoyod, kay mo step ako dito mga 2 nights siguro. Dili mo balik ko sa mga Pinas. So, for to, thank you and God bless.